Bumbod yun saldi og sa mga suking tigpamilya diri sa Bombo Radio Cebu. Ipaila-ila mong kaugalingon, sir. Ako si Mr. Joel Barinas, taga Barangay Apas, Cebu City niya. Usa ko ka blind o PWD. Niya siguro sa unang mga adlaw nakapangayo og tabang about sa hearing aid sa kong igsuon niya sa kaluoy sa Dios nadawat na gini ang hearing aid niya. Karon kini ako pangayoon yung tabang mga igsuon kabahin kini sa akong sa akong na-diagnose nga prostatic hyperplasia. B9 ni siya niya. Ani anto mga 2 years na ni siya. Unya karon nga mga panahon na gipangitaan ko sa doktor og mga laboratory nga nikabat kini siya og 7,500 nya dito mi sa DSWD gihatagan mi nila pero matod pa sa taga DSWD pod nga dili pod makasapal ang ilang ihatag, so nag-ingon sila namo nga mangita mig mga pamaagi aron nga malampos o malampasan ginako ning galastuhan sa akong laboratory niya. Akong panginabuhi musician ko sa Port San Pedro, so haron dili ni siya makuan, dili ni siya mababagan o di ko mawagtangan o panginabuhi mga igsuon. So akong pangayoon ang inyong gugma ug kaluoy diha sa inyong kasing-kasing magpakaubos ko sa paghangyo sa inyong tabang ug kaluoy diri nako nga unta makapalaboratory ko nining laboratory nga 7,500. Dili lang ako nga prostate benign hyperplasia nga akong gi palaboratory kini pong akong hypothyroidism mga igsuon kay pag duha ka tuig gikan sa akong prostate benign hyperplasia ni tungasab ang usa ka hypothyroidism no dako ang akong akong thyroid medyo dako gid siya mga igsuon. Unya ako na lang ning gipatingob og pa ultrasound pod kay follow up check up po ni siya kay kung unsa man gani basin ilisan baka nigtambal ang akong goiter or padayon baka, so ang doktor lagi makatubag nini mga igsuon. So ako lang mapaubsanon kung muhangyo sa inyong kinasing-kasing nga kaluoy diri nako no na diri akong mga siguro nada sa akong guide ang mga resita with the picture kay tuwa man ni sa DSWD ang kuan ani ang original ani mga igsuon. So hangyo lang ko kay ingon man gid sila nga mangita mig laing pamaagi nga makalampas mi aning laboratory niya. Wa pa nilabot sa tambal nga do-dark nga nikabat ni siya og 100 ka buok mga igsuon niya. Mahal ning do-dark kay sa primero gid aning do-dark mga igsuon di magpara sa presyo na 70 kape na apoy 80, so dili kita makasiguro niya. Dugay-dugay na to nga na prostate ko siguro mga 2022 gito nya 2024 na ron. So akong gibati karon mga igsuon nga nung ilaboratory ko kay sakit akong puson nya gagmay akong ihi nya akong niabot na sa akong batang og dapi-dapi ang sakit mga igsuon. So bisag nakaihi nako pero murag gyapon ko kaihion yung pangihi nako way mada kaayo gagmay ra. So mo ni nga gipangitaan gyud ko og full laboratory gyud sa doktor aning ako ang benign prostatic hyperplasia unya ako alam pong ipahapit og palaboratory nga ako ang hypothyroidism mga igsuon niya. Manginaot ko nga unta mahatagan ko ninyo aron makapadayon sad ko sa akong pagpanginabuhi og sa akong pagpakabuhi mga igsuon no. Usa ko akong balikon, usa ko ka musician sa Cebu Port San Pedro no nang nagtukar ko dito niya. Ang among kita dito di pod makadispaser mga igsuon kay dili man di kantidad ang amuang trabaho dito di miswildado gagad ra sad mi sa kaluoy sa mga tao. So mo nang ani gyud ko nagpakatakos ug nagpakaubos gyud ko sa paghangyo diha ninyo. So dagang salamat daan sa inyong mga suporta nga ipadangat diri nako mga igsuon niya. Kabahin sa akong gipangayo nga hearing aid, akong pasalamat dubli-dubli nga pagpasalamat mga igsuon nga nadawat ra gid namo ang hearing aid nga dugay na kay namong gipangandoy og mayong gabi kanimo bumbusyon og salamat sa imong paghatag nako og pagtaga dinhi sa imong tulumanon ang Zona Libre program. Pero sa nakasinati aning imong mga sakit. Kausa man ka na experience nga na kausa ka nakaibaw ba nga nala ka aning mo nga mata nga mga sakit? 2022 sir, unya kini akong hypothyroidism mga 2023 dugay na gud siguro ni pero karon lang ang nakabantay ni ako na manggay ni burot akong liog niya. Mo to nga pag laboratory ani mo lagi na ako'y hypothyroidism. So dako-dako gamay akong liog niya
kining nagtungmar kog tambal unya ako na ni siyang ipalop check up kay basin og na ay kay gayunan nga nahilis ba ni siya or baka mag-maintain ba na ko ang tambal. So ang doktor na magdesisyon ani sir mo na siya. Unsa may imong gipamati sa imong lawas sa diyan naa ka na mga sakit? Kaning akong push-on ra gid sir, kining akong push-on ba unya kining bloating sa tiyan, so mo na siya kinahanglan yung ultrasound gyud ko kay doon na yung mga pag-bloating sa kong tiyan ay panahon nga mukaon ko magpunga akong ginhawa. So mo na siya nga akong kaon karon ako la pong gipagamay-gamayan lang sad pud nako kay medyo di pa man lang ko kudugay nga nidako kay sa una sa kuan pag-abot gid nako sa among iabangan sapsing man ko nya pagkatrabaho nako so ni kalit kog dako sir mo na nga akong gi-reducean na akong kaon medyo nakuha naman noon siya na arang-arang naman pero ako lang gini siyang ipalaboratory sir mo na siya limtungan na gid sa tanan mo gini siya subay ana sir. Unsa may hinungdan ano naka-experience ka ng maong sakita? Kuan sir ang murag kaliwat gid siguro ni kay mo man ni namatyan sa akong lolo kini nga kaning prostate cancer gid to ya stage so ra gani ito nya gani nangutana ko sa doktor dito sa Sibodok nga si Dr. Pulmones ingko nga Dok, nganong namatay man to kung lolo nga stage 2 man to yang cancer niingon ang doktor nga ang lihok kuno sa prostate dili siya ang lihok sa cancer dili gid nimo siya madetermina kay mo bisan ang dili agdon sa stage kay na may stage 2 siya pero paspas ang iyang pag-active mo na explanation sa doktor sa niya kaliwat gid namo tingali ni kay akong lolo mo may namatay to akong lolo 2010 sa sakit nga prostate cancer sir. Pipilit kandidat yung gikinahanglan sir? Mga 7,500 sir nya nakadawat mi dito sa DS nagamit-gamit lang sa namo pud sir kay kanang kuansad kanang sapal-sapal pud sa panginhanglan kay dili lagi na pud kuno sila maka-accommodate sa tanan kay tungod sa kadaghan nya mao ra pud gihatag pud kuno sa ilang ahensya sa Manila. Gigyan sa inyo pagkahibaw nga 7,500. Naaman sa laboratory gyud sa quotation sa high precision. So ako kanimang guide mo quotation. Ang guide. Isa ka na papel ma'am, ipakita sa camera. Isa ka gamay kana makita sa camera ang kaning papel. So mao ni ang papel nga ilang gida mga kabombo. So nagpamatuod nga gikan gisla og kuan doktor para pud pa check up no. Igsuon ni atong usa ka buta pod nga musician sa Fort San Pedro nga nangayo og tabang hearing aid unya gitagaan og hinabang sa tuang listener taguon tas pangan nga si Jason Monteclar so nihatag og hearing aid mga kabombo nya lahi po ning ni ani sa tuang sibianan si Joel Badinas. God Badinas kay mga po tabang sa inyo mga kabombo kay operahanan ka sir no? Di isag ko makaingon nga i-ultrasound palagi ko sir kay ang kani akong maintenance gud nga do dark ako lang ni siyang gi-review kay mahal siya nya di gid usahay makakuan tungod sa kad mahal lagi di gid mapalit gid sa tanang panahon. Maundangan gid siya kay siyempre napay pagkaon sa inadlaw-adlaw nya kung mama po tiguwang na nya kini ding among pagka-blind ako lang isulti congenital cataract kini. So kaliwat gid namo nga maingon may sa pagkatao namo ingon gid mi ani gikan sa akong inahan sa akong igagaw ug sa akong igsuon ni sa amo lang kaliwat mga napugid mi kabuk mga ingon ani sir pero salang ba dili gid ingon nga nagsunod pero niabot gid mig napo kabuk aning kaliwat nga gitawag og congenital cataract niya matud pa sa doktor nga di lang nako nganlan congenital cataract is usa kini siya ka sakit nga gikan gid sa kaliwat o dili na kayo magukod sa medisina tungod kay tumaw man ka ng mga dili ba kasagaran nga mga hitabo. Dahil na papel dai. Okay. So, ini mga igsoon puros pod mga buta. Ang akong igsoon sir, ang usa blind, ang usa dili. Nya dayon akong igagaw, dayon nanganak pod siya blind nga duha ka buok. Nya ang ako pong igagaw usa nanganak pod siya blind nga duha pod gyapon ka buok. So nikabat mig napo ka buok tanan kay akong iyaan blind pod. Imo magpapa buta sad. Ang akong mama ra sir kay pinaangkan naman akong mama. Buta imong mama. Buta niya. Tiguwa mo po sir. Pila mo kabog igsoon? 3. Duha ka buta, usa normal. Usa ang normal sir. Sa inyong tulo ka man nagsuon o saray amahan? Ang akong manghod sir, ikaduha o kanong ikatulo mo to sila para sa kamahan ako ray lahi. Ikaw kinamagwangan. Ako kinamagwangan sir.
So naliwat ka sa imong mama na ay diferensya sa mata. Naliwat gyud ko sir. Sa butante kag Cebu City, sir, no? Oh, butante ko sir. Makadawat sa kag cash assistance Makadawat sir kada tulo ka buwan. tag 3,000. So 12,000 tanan. Oh, 12,000 sir. Pero kuha man kanang mahort man na dayon, no? Nya. Mahort Kaya yun. pila kita nyo anang pagtugtog nyo diya sa Fort San Pedro matag adlaw. Sir, og naibe og naga ni Eben sir, nagay panahon nga tag 100 ka pinrami nya 200 nya pinakataas ginang 500 sir. Pinakataas nya mo ubos, mo taas, mo ubos. So dili gid matermino kon pila gyud kay magtaas o ubos labi na og mag-uwan sir kita man jud ka dito mga basa man mi. Di gid may kajuti kon uwan. So mo ginay klaro-klaro. Wa mo sweldo ano? Wala sir. Depende sa mga tao nga muhatag ninyo. Depende ra gid sir. Mo ginay giingon nga kuan ra gid na siya kanang sa kinaluoy ra gid labo piring ra gid na moy among madawat ya sir. Pero ato-ato lang ni ba? Wa ka nagmais Ginoo nga gitagaan ka ana nga kahimtang nimo karon sa imong panglawas? Nabayay kuan sir, nabay niingon ako ana sa una sa bata pa ko pero ako man natimbang-timbang sa ngadto-ngadto sir nga kini kay gihatag sa Ginoo, do na siya plano nga dili nato masabtan nga siya ra gid may bugtong nahibaw. So wa mo gibaso lang Ginoo bisan pa man og ingon ana imong kahimtang ron. Wala man sir kay at gitagaan man sa ko panginabuhi niya bisan pa man sa tanan na mabuhi man ko sa kaugalingon ako gyud nga paningkamot bisan gitamay o gipakaubos sa ubang mga tao kung pangita sir pero gibarugan ako nga mao gini ako. Kaya di na malikayan sa nga maka-question ka sa mga kaugalingon Ginoo. Sa kadaghang mga tao ako mapong imong gigon ani. Daghan masigit po mi sir. Naami uban nga blayan sa tipda so dili kay ko tantong sakitan kay daghan man mi. Nya napamanggani uban nga wa na gani kamot. Naay uban nga ingon ana kay dili lang sad pod sa ug sa reality lang pod sir. Naay ubang ginikanan nga ipatuyo gyud pakuha ilang mga anak kanton nga mga disabled na lang sad pod. Ako pa ba nga kaliwat gyud ni namo. Sige. O sa imong cellphone number, sir? 0905 Uy, sayo pa nasa sa kuan. 0976 0977 381 3027. Balik ka. 0977 Sunod. 381 Sunod. 3027. Balik hinaya sir kay nato uban mga listeners nga di makaapas 0977 381 381 3027. 3027. Balik ko